Kun ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyapan inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamo nga mugamig yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Carlo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Carlo. Napabilma ko na akong anak kay kini ako asawa. Daghan man daing mutak ang ani. Pero inyong isabtan yun ang sugilanon, inyong ko ani pagsugod ang tanan. Pre. Lincoln sa bangkon, pre. Ariel na lalandong. Ya, hay, sad. Anindot kayo. Ano ka mo tagil-tagkay, pre? Okay, pre. Pre, maingin ako ulit. Nakadugay-dugay. Pero, kadugay rin ka naabot, pre. Tao-tao da? Ato pa usang simana, pre, eh? Mo ba? Mayo nun. Di pa lang yun ay dugay. Oo. Pagko parigi ka naabot, pre, bantog na ni Maho kang pangdagat. Bugyod. Mahuan mo dagat, pre. Maho kang dagat, Lenay. Day, Ay, musawa, pre. dana ni magpulo. Day, ano mo pulutan? Diara Day. May mga asawa, pre. Oo. Usang lubot ni. Kandi lubot. Tungol ba, tungol? Oo, kalamihan na, mare. Pero mas lamigil ka, mare. Di ba, pare Carlo? Di ba? Swerte ka. Swerte ka, pare Carlo ni mo, mare. Ay, yun nga. Swerte, bis, pare Carlo ni mo. Kay butan yung kugihan mo kita. Bitaw. Tinoda. dia, pre, oy. Sige, Mura na sa kagbendalo. Biyanta mo diha, oy. Kay kuhaan pa to na kong mga bata sa eskwelahan. Bindalo. Ikaw na bahala nila. Oh, okay na, day. Bye. Ano Oh. ng lubot? Butag lubot, Mario. Ikid man. Kuhaan siguro niya ang lubot, pre. May kuhaan. Oh. Kini, pre. Nindot, mao ni magdaan nindot og tagay, pre. Kaning lubot. Oh, sige, pre. Sabi na si Pedro. Pre, dito. Biray. Gitar mo dito. Gitar na yung peds. Pagkataho dyan niya si Pedro. Pagkataho na to. Oh, Re. Dre. Kanta do. Tunga lang do, tunga lang. Okay. Ilan na! Sinilang do! Kanta do! Kahit tulog ni kake. Okay. Boboros pa kaslima. Okay. Okay, thank you kayo. Limpah yun ako ni mo eh. Tanan akong hurot, bilib. Nindot atong putol. Kani mo ni mo drag nindot stagay, pre. Kani. Okay. Pre. Ano man? Kaya mayo. Murag karaan mo to yung kanta, pre. Keraan? Randay. Keraan ko. Keraan na to nga nindot pa to. Unsa ba guys? Pre, salamat kayo ha. Kini pre. Doon na ako mga tanan ni mo ba? Usap na, pre. Ikaw bahong dagat no? Oh. Ay, gikan mo ka sa kuan. Siman mga. Si Mari, baho laging kuan. Hunasan. Unas din kay pre. Tana lang ko, pre. Tana lang ko. Nag-adto na kag mga layong-layong dapit, pre. Unsay kalainan sa ilang buhaya dito o sa buhaya dito sa to.
Aw, ang buaya nila dito, mga himso kayo, mga tambok. Kaya sakto matlawag, pre. Nya. Ang buaya din sa ato, di barong. Di barong. O bang gani, Amerikana, gani, bisang Pinoy. Social kayo diri, pre. Social kayo. Muhanda ng buhaya rin sa to. Lusog. Ano buhaya rin sa to? Asa naman sila si Parimaki o Paridido dong? Tuwa na day, huli na. Hubog kayo. Nya, makatultul pa katong sila sa ila. Nga mga hubog naman ka kay ko. Tol-tol pa to sila, eh. May kayo sa di ay kaayo ka mahubog, no? Ay, wa mo kayo kumuinom, day. Ibaw na ka nga, di man kayo di man pala hubog yung banda tao ni mo. Tana-tana mga tuog na ta. Ang mga bata, day, natuog na. Nangatuog na. Asa mas may atong kamagkanguran ba? Ay, natuog na ay nasa iyang kwarto. Dali na ay katuog ko, nagkikikustanan. Ay, tara, mga tuog na ta. Happy to ko mo duha ka tuig sa barko kay sige man kong extend para dako-dako ba kung madaway ni pauli. Pero hibot nga lang ako kay wa mo ko nakitang tamailhan nga nagsabak nga nitong higayuna nga ako asawa. Unya nahibong lang ko nga nung nagsabak man siya. Unya to. Pre. Oh, pre. Sorry, lagi ka. Oh, pre. Inom tao sa man. Miyaw, sa pariyo na ko sa Parimaki? Ayaw, kita lang doon. Miyaw, sabi na. Ano, pagpalit. Sige. Pagpalit lang mainom mo. Sige. Okay, pre. Pagpalit ito. Sige. O sa imo na to. Ay, mga bil-tumbil. Sige mo, pre. Ano, pre. Naalam ko yung pangutan na ni mo ba? May tungod ni sa akong usa ka anak. Ang ako bang kinamanghuran, pre ba? Yes, pre. Ibog mo ko. May kilibugan mo. Ano mang good, pre? Murag, Siya, chat kami. Kani. murag kuan, pre ba? Nurkod sa ba? Murag kuan mang jud ko yung nagkita sa naong sa bata nga matawag na tuwag ako ba? Murag natubay tumang good ko. Pagkakidor, pre. Beda sa misto ya. Pre, nga kisulti mo ka? Ambot bitaw, pre, murag nausap man ang panagway sa bata nga. Karumusan na katuig, pre. Nausap ang nang bata. Mao ba? Murag layo naman kayo na ako ang bata. Mao ba, pre? Mao ba? Layo rin kita ko bisa. May mo pananaw? Nga, sagsaon ang utanaw, pre. Naya, paminaw, pre, ha? Una, ang panit. Puti man. Unya, di man kayo ko puti. Di sad puti ang ako asawa. Nga? Unya, ha, iton magsuwang botas. Muro si Parimaki. Unya, mata sa pre. May pakabudlat ton man. Liwat, ibo. Nya, murag may pakalibat ton man, good. Muro si Parimaki. Oh, so, Ano ka? Pero, di man mo siguro, pre, kung kaparimaki yung liwa taon. Klaro ang panagwais bata. Kung maedad na ng mga usa ka tuig kapin, ano mo klaro nga, liwat ng bata. Sama ka, eh. Wata lang kung usa ka tuig ang bata, pre, para mailhanin mo. Kung asa yun na siya maliwat, pasigtuan na liwat silingan. Ano tayo palit tunay? Maghapit na lang ta grocery do kay mura gamay na lang nabatong to as ref. Sige. Asa man ang grocery ka? Ato as ground floor. Ara taagis sa escalator. Mas mainon nga ito taagit. Uy, bayot! Kumusta naman ka, uy? Ay, okay na. Lani ako nga, lani. Aba di ay, lani-lani pa ka, lando mong ganda ko. Kumusta na ka, uy? Gani Naibag ko yan. May afam na ko. Ikaw, uy, hala. Nanambok lagi mong BF. Naiwan man to siya sa una. Ay ko, ay, syempre, manambok. Ako magipakaon og maayo, unya gipainom og kumpantrin. Ano sabi ka? Sige, yan sa nagdali, may ari na, may bye. Sige, gat. Dito to siya? Ay ko, sukit na ako sa parlor sa una. Mo taon titig-atiman sa kong buhok. Suot kami ato niya. Suod mo. Yo, lain mo lagi sampit ni mo. Basi mo lagi ang ingon. Kuan,
tanaw niya na ako sa una, mura man gihapon ko no kog 16, 17, 18, muna tawag ko niya Daisy. Murag ako na matikdan nga, murag doon na kitago ng asawa na ko. Di lang yun masulti na ko stinood. Duda ko na yung mga lihok na. Pandidan ko lang eh. Pre, Oh, pre, ikaw din na. murag na ginuktok man ka. Naunsa ka? Ay, abi na mo pre, nagduda ko sa akong asawa eh. Gano'n man? Sa una, dilim ko na ko kitaan niya nga mag-short-short, tiyas bahay. Hasta mo lakaw. Karon, hilig na mag-short. Murag doon na gipaibgan ba? O ba? Sa baga, Ano nga? pre, ang bata, pre ba? Huwag yun maliwat na ako. Kaya mahapit na sa katuig ang bata, maklaro naman, pre. Layo kay gnaong na ko eh. Ambot og di na maliwat ang bata nga. Bati ba kay gnaong? Pre, uya si batay na naaw ni mo. Probida ni istorya. Tinulit ang gisulti na ko, pre. Yang ako asawa, nasakpan ako may gitago na ko. O ba? Oh, nangalyas sa siya nga Daisy. Niya nguntong yung amigang bayot nga among gikasugat dito sa mall. Nga niwang kuno ang iyang uyab kani ato. Ya karon nanambok na kuno kay tambok man ko. Pre? Pero tambok man ko daan, pre. Oo Ug sa Dios gituon kung may pamatuod nga dili na ako ng kinamangurang bata namo. Mao nga akong kuan, pre. Jaman. Pagbati na ko, pre, ako feelings wa. Layo na to kayo anong bata. Grabe sa di mo, pre. Ay, unsam taon ka eh. Mao na nausa akong pagduda, pre. Ug tungod sa akong pagduda, gibantayan ko ang mga lihok sa akong asawa. Ako kong gipanditan. O sa kay gayon, ana, wa sa kibaw nga ako sang gisundan. Ha? Sundan mo, pre? O, pre, gigastuhan gina ko sa panahon og kwarta para masakman na gina ko nung nagbinuang ba siya na ako. Nga, pre? Napakyaw kong taxi, pre, para na ako siya masundan. Nga, sundan di mo? O, pre, nasundan ako siya. Pre, may ato sa log mall, akong gisundan. Kunya dito sa mall, miso siya sa usa ka food chain. Nagtuo kog masakpanan ako. Kaya abi na kog anak sila mag-abot ba sa iyang laki dito. Nga, misusa ka sa food chain. Ano, misusa ka? Oo, pre. Kay nagtakuban man ko, ha? Nagpabungot-bungot, niya akong buhok, butangan ako guwig nga kulot. So, di gyud siya kailan ako. Nga, sakpan mo. Wa, gyud pre. Kay pag-abot sa food chain, ang hinampak. Misuod man dito ang nangihi. Nga, pre. Paggawas niya sa CR, pre, maano ito, no? Migawas siya sa food chain, ako na sang gisundan. Mau ba? Manja, di mo siya pingon. Isuod ko ng parlor. Oh, pagwapa, pre. Murag dunay giandama di ay. Oh, pre, murag, doon nang ipandaman. Mga ako doon sang gisundan. Isuod ko sa parlor. Paon sa siya Bisuod sa ko. Ang sunod siya? Sunod ka? Naragot sa kas parlor, pre, ha? Nagpariban lang po ka. Pre, oy, nagpatina ko sa kong buhok. Pagkakito, pre. Gusto isultin pa rin dito na ako. Mas may patuon ni patag-an ako kung tinsag yung ng anak na bata. Ito na kong bigo na kung usa ka may kaila siya mananagaan. At ito na ko sa pareong koy. Patag-an ako na. Mao ni siya pre, mao ni ilado din sa amo nga mananagan. Taganan giniya nga, maputbol ka sa trabaho. Oo ba, pre? Ata na pre, kuyugan ka. Pero ikaw li bahala niya, ha? Ikaw li bahalang muhatag niya. Ako rin bahala, pre. Alis ko! Mao ni siya pre, kani, si Madam Lokring. Na siya'y moto pre sa iyang pagkamananagan pre. Ha? Oo, saman, pre. Si Pial pa'y uhong. Oo ba, pre? Dili pre. So, dili pre. Pre. Nara mo siya, kalingkod naman siya. Akarabaw na siya? Mau kanay ka ng kurtina, pre. Ardas mo diya. Dali, pre. Pre, ay. Mau ni siya, pre. Maing adlaw, Madam Lokring. Maing adlaw saad. Unsay ato ninyo? Kining magpatag, ano ko, madam? Daan pa ko. Tagaman niya, tagaman sa. Naibaw ba mo nga doon na kinibayad kining akong pagpanagaan? Wa, madam. Natural kay dili man mo mananagaan. Pero mabayad ko, madam, eh. Mubayad ka bisag pila. Oo, madam. Daan pa bitaw ko. Na tagaman niya po niya, pre. Sana. Okay. So, isa-isay na ko. Ang unsa may imong ipatag-an ako. Kuan kining, madam, kining ako, usa ko kasiman. Unya sa diyang nauli na ko, gikan nakaigbar ko sa gawas, nanganak akong asawa, pero napahibaw siya na ako nga nagsabak siya, dito pa ko barko. Pero nga akong gikalibgan kay ang naong sa bata ba? Murag dili man akong naong ang bata.
Buot mong ipasabot nga wa maliwat ni mo. Oh, maurod, madam. Daan pabitaw ko. Tagan gyapon da. Okay. Bebe, ambi mong pag. Kaya kung basahon ang imong mga umaabot o ang mga nangagi. Oh, diyara, madam. Hatag pre. Nangunaw ka. Ah, Animaw maning inununan imong kamot. ikan mo may nangaon, madam. Nya, wakay ko kataro pa hunaw ba? Dali. Daan pa ko. Taganan gyapon da. Grabe ay. Okay. Piyo nga imong mga mata. Kaya kung basahon ang mga nangagi hangtod sa umaabot. May nakita kong lalaki nga kauban sa imong asawa. Sa kalalaki nga nagtuwad. Huh? Kadit, may atubang na. O sila kita mo, madam? Uy, batiag na nga ning lalaki ha. Ha? Tempa. Uy, ikaw man ning laki. Ha? Ikaw ang nakita na kung kauban si mong asawa. Usaray buti pasabot, ani. Ikaw ang matuod nga amahan sa bata. Usa? Muna akong problema ron. Kaya bisag akong gipatag na, pero puro di gihapon ko makatuong. Nga ako, mao'y amaha sa bata. Usaon man ako. Sa may kong buhaton, palihog tambagi ko ninyo kung sa inyong katambag kung kamo mo'y pasultihon. Carlo. Don't pay pitablia. Kailangan taas atong energy. Happy ta. Ya, kakaon-kaon sa tayo Paulitos Macaroni Crunch o Kistifes Cracker. Ang Paulitos Macaroni Crunch, Kuya Alan! Thank you and good morning! Good morning, Day. Ang mga bata, painom yun na to. Og, sa to? Don't pepe tablia, taas ang energy. Happy, pirme! Happy yung kita. Basta minum tag Don't pay pitablia. Og, Paulitos Macaroni Crunch. Og, Diamond Trade, Diamond Yema Special, Obi Yema Special. Yan sa mga tao pod, ni Inday Shen, diya sa Bromwich Space. Good morning, di mo diya, Day. O niya, ang Bromwich Space na sa Facebook, sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kanki, Kuya Nick Pipito, o Dudug GR Pipito, nga naginom sa to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Carlo, Ate Pres. Carlo. Oh, ano problema ni Carlo, Ate Pres? Tungod ang yang anak ba nga, ano problema siya kay ang bata, kuno dili, kuno liwat niya. Nga, daghan nagaingon nga, daghan kuno katakang sa iyang asawa lagi ito. Mo ni ako problema ro bisag gipatagna nako pero muro dili gihapon ko makatuo kay ang ako may aman sa bata. Saon man ni nako sa akong buhaton palihog tambagi ko ninyo. Sa man ko kami pasultihon tay gipatag-an din niya Ate Pres pero di ko siya katuo kay layo ra man gyud kay niyang bata. Lahi man gyud Dili kay. ang abi ni man gulyat ang labi gyud DNA pero mahal lang. Mahal ba kay Mahal ang DNA. Di ba? Mabot og mga pila na mga 80. Ambot ka gusto ka sa. Mahal yun hindi. Maurang yun ay kuan Ate Pres. Maro ba ni Sulbad niya. Maro ba ni giskutan gulyat ni Senator Amy Marcos nga magpa-DNA siya? Oh, lagi. Lagi na Kay siya. doon na may intriga nga di sila magsuon. Sila suon. Hapra bang gyud sila. Kani ato pa benang kani iyang problema kani ato pa bena nadungog nga dili siya anak Ni Imelda. ni paminaw ko murag ni Marcos pero kang Imelda. Di ba? Ang butoy gana na basta dili gyud na sila. Di ba? Di yun sila ko. O ba? Ato pa nang una dugay na nang isyu ha. Pero kung magpa-DNA, anang result? Oo, na. Balik ta. Karon. Nya iyam sa gingon drugs unsa na siya Ate Pres? Drug test sila. Oh, pa-drug test sila. Di na ta maglabutan na nila ilahan ang kinabuhi. Mao ni ako problema kay bisan mao lagi na kay bisan akong gipatag na pero di gyud gihapon siya motuo lagi ba nga si mas bata. Kay lahi ko no kay now. Saon mi mga na ba be? Tambagi ko no di. Ang sulti sa mananagaan nga, siya mo yung amahan kay... No, lagi. Buti ko nung liwat ni mo. Dili na lang ta maglali sa ani, sir. Naa naman na, no? Ang importante, abi ni mo gulyat. Ano man? Sa amo ba? Bisag karon. Ang batang babae, college na. Unya, Mag-away gani iyang mga magpapa, marika gulyat na doon dire.
Sige. Mag-away ganin niyang mama ug papa o sa isultis bata. Ngon sa man? Mauna pa. Ma, sige mong away na ikaw pa, nilakaw ka, tanawa nila, kung papa. Nibawa man ang papa nga dili siya may amahan sa bata. Pero wala siya malakaw ba? Kanang single man na siya ba? Di, nilakaw man siya kaya nga abroad man eh. lagi. Oh. Ang akong pasabot is, katong istorya na gumugulyat nga ingon nga, lakaw-lakaw mong good ka pa, tanaway, nagbalik ni Muron, dili mo ikaw akong amahan. Oh. Pero, gidawat niya. Kada. Kaya nagbalik man silang magtiayon. So, nanganak siya, so ang maguwang sa bata, o manghod aning bata, ang katong nas tunga nga, nagyaw-yaw, magkuyog sila, di mo ilhan nga magsuna, lahi, di naong. Pero gidawat sa laki, nga amahan nga, niaging lakaw yan, ibalik, arita. Unang Samuel 16, versikulo 7. Ang tao nagtanaw sa hitsura, apan ako nagtanaw sa kasing-kasing. Muna isultis Ginoo. Ako ning iba sa gulyat, kaya akong pasabot niya nga, dawato na lang niya. Wala naman siya may mo. Og sa katigwangan pa sa among panahon gulyat, sa among probinsya gulyat, mana dayon ay, sagdi lang, piskay lamang lawas. Piskay. Oh. Ida, sige lang, sunod ako naman. Ha? Sige lang kuno kay sunod Sige siya hana. naman yun. Ako ba? Nga naman. Lala, medyo kong laki, medyo kong kaano ako. Salamat ang panagat dito lumanon. Kuna ko ang pasultihon.